Ma'am Dolores ba ma'am? Rodriguez? Ano ma'am, mag-deliver lang mi sa cargo. Ikag Manila. Nya, sa imuham ni nakakuan. Ang bayaran niya is 850 na lang sa charge niya. Bayari lang ang yan. Ano? Imuham yan ni kuan di ka na nig Manila god. Na-inform ka ni na ibayaranan? Kamura man siguro yung bayad, ana. Huwag mo ko'y kwarta. Wow naman! Wow! Wala din. Kamu, imuham ma'am sa kuan ay Tapos sana na na yun. Kwarta diya. 850 na lang sa delivery charge na lang ni ma'am. Ikaw ma'am. Huwag ko'y kwarta, sir. Uli lang na. Wala man ko nag-order, ana. Hindi, gikan na ni kuan, gipadala ra ni sa imuha. Ah, gitu na. Hindi ka naon. Katulad taon. Sige, tanaw na to dito, pero ang charge na lang ani 850 na lang. Aligang. Hanggang lang bayad na lang siguro. Bro, sir. Kay Joy ma'am? Kang Joy. Joy Impas? Mo na iyahan ang mga gamit. Oo. 850, wala din siya ni-inform sa imo ha? Sa delivery charge? Wala gid eh. So saan man eh? Naman ni dire. Balikan na yung gala. Dagha sige may balik-balik ko. Layo pa ba to? Balikan lang nagdala. Yan saan man eh? Bayaran mo? Kay Walang sa kay bayad. Utangon lang na to. balik ko lang taka dire. Balikan lang niya. Ano sa may bayad sa imuhang Sunod tuig lang. dako na kay na interest na na. Nya, saan man eh? Basig sa inyo hanap ko regalo. Basig sa inyo hanap regalo. Hindi na gamit. Nay napoy kuanan, nay kuan ra gid no. Nya, saan man? Sana. Rantaw lang ko niya. Dalalan niyo balik. Ang charge ko ano na po. Ang charge magud niya 850. Sige, tanaw lang nato dito. Tanaw na na to niya. Ibalik lang na. Dalalan niyo balik. Kalain po na. Para mangguni sa imuha. Tawag daw, ma'am. Padaling mo, ma'am. Manawag si mo. So, tanaw na to dito. Tara. Tara ma'am. Na dito, na lang. Ako rin. Huwag ko ikabaya. Dalalan ninyo balik. Ikaw na lang, mong dalon kaya. Ay, pagkadako na kong sugot. Ako'y dalon ninyo balik. Ay, maron. Nadira sa sulod. Nga. Bri lang kay. Para man eh, upuan. Ay, Unsa man? pakdan tanaw niya, oh. Ay, itisibin. Sabre. Di kanaw, kana. AM Digos Flower Shop. Delivering happiness. Surprise! Happy birthday! Ila-ila sa kami ang AM Digos Flower Shop. So naami diri karon para ihatod ang sorpresa para sa imuha og makig-celebrate sa imuhang adlaw nga tawhan. So karon kantahan ka namong happy birthday. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow your candle, ma'am. Blow your candle. Please. Happy birthday!
Hello, Mama Dolls. Happy birthday. Na-imagine ta ka karon, naghilak-hilak na pod ka. Sana happy ka sa kaarawan ni mo karon. Ma, pasensya na, pila na ka birthday na ni Agi, na wala ta nag-uban. Pero sige lang, mubawi ra ko nimo puhon. Antos ko diri sa kamingaw nimo para rani sa atua. Kabalo ko, maabot na nako akong tanang pangandoy kasi para ni sa imuha tanan ma. Basta salamat sa tanan-tanan ma. Ayaw paghuna-huna og mga bad vibes karon kay adlaw ni Dolores karon. Miss na kaayo ta ka ma. See you soon. I love you so much. God bless always, Mama Dolls. So, pasimuhang mama. Ma, happy birthday man o. Isag sa ating kawad o. Alam niya ako ito. Nagubang mo. Wala ko kung kakuha ni Makong si Sunday. Wala ni tawag na akong kakong niya. Ato nagdigos para ma-surprise nato si Mama. Ayaw bitong saba. Kabuang ninyo. Munang nila kauhi ko gapon ma. Happy birthday ma. Huh? May message mo, ma'am. Happy birthday, Ling. Salamat. Taas na kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Ikaw na. So, ikaw, ma'am. Happy birthday, Ling. Salamat sa atong mga udyar. Salamat sa ukod. Salamat ang ukod. Bahalang kubre. Okay. So, ma'am, best friend daw. Happy birthday, Mas Tuling. Salamat. Wisi mo good health. Marami pang birthday nga mabos sa mga kinabuhi. Sa kinabuhi ng pamilya. O, salamat nga. Karong panahon namin, abot ka karon nga. Malipayon unta ka karon. O, sa kanunay, lipay tang tanan. Salamat. Okay. Sunday. Akong pasalamatan ka dong, Sunday nga. Mayo imong panglawas din ha, unya. May gani kay wala jud ka kalimot nako sa akong birthday. Sa atong mayon taong mayo imong panglawas din ha. Hatagan ka o sa Ginoo o kabasko. Salamat kayo dong. Imo kong surprise ani. Nawa jud ko kahibalo ani ug unsa ining trabaho ani. Wala. Agyo dong, salamat jud kayo dong. Wow! Okay,